Walan mo akong ngalan, gitawag mo bayot ako. Di man kinahanglan imong kunin, di ko makabuhi imong sinsit, imo kong gibalini. Gibuhat ang tanan, di man unta kinahanglan. Kung mga imong gipalaban, wala ko kabalungan, nga imong man kong gian. Mabugnaw nga kabuntagon mga igsoon. Kumusta na bugnawa diri? So ang Cebu o Lapu-Lapu gi-suspindi daw ilang klase. Mo'y giingon sa ako ang magulang nga maestra. Unya diri sa mua wala pa so far. Bago pa lang ko naghatod sa akong anak. Musta mga igsoon? Pasensya na dahil kayo no? Nga tagsara ta mag-live kay medyo busy jud kay ta ba? Salamat sa Ginoo kay karong kabuntagon gidasig ta nga mag-live unya gitagaan sad kog higayon mga igsoon. Praise the Lord. So malipayon ko igsoon kay nakakita ko og opportunity karon nga maghimamat na ninyo pinaagi lang diri online mga igsoon. So mao gyud yung kalipay igsoon nga mag-share sa pulong sa Ginoo. Actually gusto ko kada adlaw kaduha na pero di man nato kontrolado atong oras mga igsoon. Okay? So kumusta mo da igsoon? Sama sa akong gibalik-balik dili man ta mag-uban sa live but di ta maka-live, I mean namos kong prayer kanunay, namos kong pag-ampo labi na ka ng mga OFW need kay mo prayer as always, namos kong prayer. Good morning Pastor, watching from Bais. Okay, Marife Angko mayong bundag sa igsoon. Okay, and mayong bundag Pastor James Dumanon, salamat sa gayon nga naka-live ka karon. May buntag sa Brother Ryan Galaneda from Germany. Ug may buntag sa Pastor Juban Stambads. Kabalik ko na ko diha Pastor. Tugot sa Ginoo. God bless you Pastor, God bless you more and more. Kanunay ra gyud mi nag-back up og prayer ninyo diha sa ministry nga gipihal ni Lord nimo. Hello Pastor James, thank you sa tanan nga pag-ampo o unsa man ni. Karong February 16 among flight sa Europe. Mamiya mga kabrad. Answer prayer, Brad. Salamat sa Ginoo. Pabor gyud na ni Lord, gi-set up na ni Lord kay palangga ka ni Lord. Okay? So, ayaw kalimot na mo dito ha. Mabot na ka mo tunod na kag-Europe. Bitaw, God bless, Brother Ralph. Bitonyo Galaneda with your whole family. Sa makanunay, sama sa kong gibuhi nga istorya. Namo sa kong prayer kanunay. God bless, no? Amping. Ay kalimot sa Ginoo. Praise God. Hallelujah. Ako din, ganina, nag-message na ko si Kuan, Pastor Jordan Chu. Ana siya na ko diriyo nga. Kay Kuan man yung mga igsuna ako sa Coronadal, South Cotabato. Asam to yung gikuan ha. Karong Kuan, March 6 to 8. Shout out. Watch out for us. Na ako rin na, wala ako ang pamilya, no? Wala akong asawa na akong anak, kay klase man na. Speaker ko na nila mga igsoon sa anniversary, Thanksgiving. So, may tabo na karong Marso 6 hangtod sa 8. So, na ako diya sa Coronadal, South Cotabato. Okay, sa kuan man siya. Tama ni ESF DC Sais. Mao man giingon ni Pastor. So, iya kong giingnan ganina nga pwede pa ko maghimo og short video to 2 minutes. Para sa personal invitation. So maghimo ko ni lugaran na ako ni kay medyo busy ba. No? So again, ako mga igsoon sa Coronadal, South Cotabato sa March 6 to 8. Kay nakabok na tawag ticket, no? Gracias sa Ginoo. Unya naasad ko sa Jensan February 19 to 24. Kay naa may agmanghod sa akong asawa, may taliwan na ba niya. Ako ang muwali sa last night sa Jensan. Jensan na siya sa Buayan mi.
Okay? Kita tapuhon diya sa ball, Pastor James. Itugyan sino karong May first week. Sige. Nindot na, Brad. Muli ka. Sige, nindot na. Okay, atong yampo na. Okay, May first week. Nindot diri sa Bohol, Brad. Kay murag nanay nabalik na ang katong nay tourist spot nga nag-temporary kuan bitaw. Karon okay na. Daghan kay tourist spot diri. Sakto ginang usa ka semana. First week or how many days mo diri? Longley Brad, Ber Castillo. Good morning sa diha. Shout out na ko tanang OFW sa lain-laing kanasuran. Mga naka-permanent resident, shout out no. Namos kong prayer kanunay, mga seaman, si Ferrer. Ug sa mga pamilya sa seaman nga nagsigin tawag paampo na ko dire. Salamat sa Ginoo. So man eh. Mayong buntag, Pastor. Kaila mo sa akong pastor si Pastor Philip mahadukon UPC Davao City. Wala jud. Igsoon bit ngudo. Wala jud daghan ba kay pastor no nya. Daghan kailan ako pero ako wala ko kailan nila. Praise the Lord. Basin familiar ko na. Okay, so shout out na ako mga brad sa Alpha Caparo, long live kanunay uban sa grasya sa Ginoo. Niaging mga semana na nagbas na ko gichatan ko ba nga. Pastor daw ko pero akro. So actually, di jud ko ingon nga active sa akro. But usara katawag nila nga pawalihon ko nila og naay mga anniversary, naay mga gathering, automatic ko ako silang gahinag panahon ngano man. Ako silang giisip nga usa sa ministry nako akong mga brad. Yang uban ngano akro ka? Ako gigamit sad ko sa Ginoo sa mga akro, grasya sa Ginoo. Ako may spiritual advisor nila, ning lead nila. So actually daghan kay mga brad nako sa akro nga ang ilang ginabuhi gibag-o sa Ginoo niya. Ako may instrumento, nag-share nila. So ang uban di kasabot nako kay wa man sila kaagigod sa akong kasinatian. So most of the time basta wala ka dili ka relate sa tong ministry, di ta masabtan i-judge ta, pero ato naman silang gisabot. Shout out Pastor watching from Bukidnon. Kinsa man eh si Elber Sweetie. Thank you Igsoon for watching. Shout out sa Cebu City Jail, akong mga brad diha, long live kanunay og sa Maximum 4. Sila si Brad Aris, sila Brad Kinit, ang RDC 123. Unya si Brad Mayor Ibang, Mayor Ayan, Mayor Jao, no? And nalipay na ko kay na yung mga nanggawas na sa Cebu City Jail nga nag-follow na ko karon, nag-message na ko sa inbox. Pastor, ako ditong namati nimo sa imong pulong sa Ginoo nga atong time napa ko sa sulod sa Maximum 19. Nindot na kay paminawon niya karon nakagawas na siya, anak siya. Grasya sa Ginoo niya karon nagsige kog sunod sa imuhang page. Salamat sa Ginoo. Shout out sa tanang mga former inmates from Cebu City Jail nga nakasinati sa kuha nga nagsige kog sulod didto. Padayon tas kinabuhing na bag-o tama nang maging gago mo serbisyo na ta sa Ginoo. Amen. Shout out ako si Brad Magobi nga nasa Pastil. Gikan sa niya sa RDC. Shout out Brad. Kita tapuhon. Praise the Lord. Ug akong gi-shout out ang Dawahon Island sa Bato Leyte. Pastor Marlon Cotamora, shout out. Ug sa gihapon di ko mundang og shout out no nila ni Sister Lilia ug ni Brother PD kay didto mi gipatulog sa ilang balay in town no. Special kay mi didto ug salamat sa mga lamiang pagkaon nga hangtod karon di pa gid namo malimtan. Ang lami kay nga mga kilawon nga makinason nga wa na mi kaila pero lami kayo sinugba og sa mga labas nga tinula mo balik kami diha pohon mag-crusade ta. Labi na kay naay mga brad na mo diha sa Acro no. Atong ipataas ang ngalan sa Ginoo. Praise the Lord. And shout out na kung tanang kapulisan sa Luzon, Visayas, and Mindanao. Sa sa region, sa Campus Minya, shout out kung amigong pulis da, labi na si Sir Paul Acosta. Sir, salamat, salot sa imong kabuutan. Keep on sharing the word of God. Okay? Unya, ako din, shout out na, nag-message na ko diri ba? Gichatan ko dris kung manguhod kay ambo tinuod ba ni naputlan daw sila wifi mao nang gi-download na lang nila ang iniyang video sa iyang sa YouTube. Shout out dai no ato ang YouTube channel na ang link sa caption igsoon. Free to subscribe na. Kay after ani nga live na to ako ning i-download, i-upload na ko didto. Ako din gi-shout out si Ate Arlena Eliot og si Fernando Eliot. Kay shout out taga San Remigio. Mga followers no San Remigio no. Especially sa ugangan sa kuang
manghod nga si Shalom. Actually kani sila yang ugangan nakabakasyon ni og Bohol, no? Sila si Ate Arlena Elliot ug si Fernando Elliot nga naa karon sa San Remigio. Okay. Praise the Lord. So a shout out sa iya Skeptron in Arms, long live mga sir, og sa among station diri sa Clarin. Isip ako ang nagwali nila kanunay sa kapulisan as their PNP life coach. Shout out na mong police chief na mo si police Lieutenant Chief Amba og sa tanan nga mga ambungan ug maanyag nga kapulisan diri og sa barracks. Shout out mga kailan ako diha nga pulis pero ako kaila kay nila. Mga followers na to diha og sa 244,000 followers og mabungahong Kristohanon. Taliwala sa mga bashers na to igso nag-annam tag-abante, no? 244,000 followers og ang 67,000 followers man to. Duha man atong page gigamit ron. Mabungahong Kristohanon tong original page. Kanay logo ginato sa Mabungahong Kristohanon og ang Mabungahong Kristohanon 2.0. Praise the Lord. Good morning, Pastor. Shout out Miss diri sa PICM Bible School nga sila Leonard, Ismael, Julius, Kuya Ray og si Adrian, mga soon to be pastors. Abante lang ta mga brad, no? Praise the Lord, no? Greetings from Teng, Catalan. Shout out again PICM Bible School nga sila si Leonard, Ismael, Julius, Kuya Ray og si Adrian. Nindot gyud na tagsara joy magpastor. Shout out pastor from Bagakay, Toledo, Sister Diana Ditabali. Okay, good morning, Pastor, watching from Dumaguete City. Brother Arapok Rinel. Praise the Lord. Okay, so mag-start na tayo mga igsono. Anyway, our topic for this morning is about our effort, no? Kita igsoon na naningkamot magita everyday. Labi na sa trabaho, na negosyo, nag-eskwela. Natay gibuhat everyday for us to survive, but then kabalo ba mo igsoon nga nindot kay nga naningkamot na nga at the same time nagsubay sa tas kabubuton sa Ginoo kay nganuman ang atong pagpaningkamot dili makawang. Amen. Mao na atong topic karon. But before that, I just want to encourage everyone to share our live this morning. I-share palihog, and do not forget to invite your friends to follow our page para daghan ma-bless. And then aside from that, you can also mention your friends and loved ones here in the comment section para makabantay sila sa itong live. And then, anyway, mga iday kong pasensya nyo mga igsoon, kabantay mo na naka-pinpost ato ang caption, comments nga subscribe. Kay actually, nga ni si igsoon, honest lang ko ninyo. Daghan nag-message na ko nga, kanang dili bitaw kayo sweeto sa Facebook. Yung mga followers na to niingon nga, Pastor, how can I subscribe? Unsaon pag-subscribe? Pastor, gusto lang ko makatabang og sigamay. Bitaw? Igsoon, honestly na si Lord na minaw. Wala ko nag-invite ninyo nga mo subscribe aside sa tong YouTube channel. Kaya ang YouTube channel free ra to. And sa kaning Facebook, murag na ay 51 ang bayad. So mao na nga, wala ko nag-encourage kay the very purpose and reason why maghimo ko og video, nag-live ta, is for the glory of the Lord. No, mao nang wala tay gi-promote sugal diri. Daghan mag-share nako. Wala ta nga na mga igsoon. Kay namay nangayo igsoon nga nangayo kay diya unsaon pag-subscribe. Mao nang napugos lang kog butang aning pinpost bitaw nga nabitaw ko nakabutang mo. Since many are asking how to subscribe, you can simply click this link. Okay, deeply appreciated. God bless. Kay ngano man daghan kay nangutana. Nako, mostly mga bae, mga ma'am siguro to wala sila kabalo ba, dili ka kabalo bitaw. So mao nang nakabutang da. So para na sa kadaghanan kay nay namungutana. Amen. So let's pray, let's start kay mura og actually wa pa ko mahaw. Akong giunay igsoon. Gikan pa ko naghatod sa akong anak sa school, and then naka-decide ko nindot ay live, no? Gimingaw na sad kay ko ninyo. Again, please share our live this morning. Ug sa tanan nga nag on duty this time nga naminaw, salamat sa higayon, and sa naka-Bluetooth speaker diha ala. Todo na nato igsoon for the glory of the Lord. Mo nindot ipakatap igsoon dili na makadaot nga bisyo. Pulong sa Ginoo. Amen. Nindot ni Marites. Let's pray. Father in heaven, thank you so much, Lord, for this day, for this wonderful morning.
despite, Lord, sa panahon nga medyo mabugnaw o medyo dili sad maayo, but Lord, thank you for your protection for us. And this day, Lord God, mamalandong ni Simong Pulong. Unas tanan, Ginoo, so siya mong kasing-kasing, Ginoo, limpyuhi kini, moming tapos, si moming angayan, kay mong pulong balaan kaayo. And Lord God, tagay mi kasing-kasing mapainobsanon ug masinugtanon sa imong pulong. I declare peace of mind right now, Lord God. Ako nag-aampo nga walay distraction sa mong pagpamati sa imong pulong. And I declare peace of mind. And Lord God, tagay mi kasing-kasing, Ginoo, nga dili lang kay willing maminaw, willing mudawat og correction, but Lord God, willing usab mosunod kanimo. And Lord God, i-bless na ng listeners karon, bisan pa man ang mag-replay ani, Ginoo, i-bless panalangini according to the desires of their heart. And Lord God, I pray for your wisdom, because I believe, Lord, bisan unsa mi kabright kamalamon, dili na mo matugkad imong pulong. So that is why this morning we pray for your wisdom and the guidance of the Holy Spirit. Holy Spirit, amo kang gi-welcome. You are our master teacher this morning. And let your will be done. This is your moment. As we listen to your word this morning, Lord God, let it be nga ma-feel na mo, mabati na mo imong presensya, imong hikap, imong gahom, imong dihog, Ginoo. It's all about you this morning. Wala mi nag-isa og pundok, relihiyon, denomination, but we lift up only the name of Jesus Christ. So nabiling panahon, amahan na mo intugian kanimo sa pangalan ni Jesus. Amen. Praise the Lord. Anyway, shout out Pisigami family, Luzon, Visayas, and Mindanao. Okay? Praise the Lord. Hallelujah. Let's start. Please share our live. Watching from Dipolog City, Din Jijin Sakalam. Okay. Let's start, mga igsoon. So, ang atong teksto na makita sa Salmo 128, 1 hangtod sa 2. Okay. Ingon diri ang pulong sa Ginoo, Salmo 128, 1 hangtod sa 2. Ingon ang pulong sa Ginoo, bulahan kadtong nagtahod sa Ginoo ug nagkinabuhi sumala sa iyang kabubuton. 2, makakaon kamo sa inyong hinaguan. Wow. Magmalipayon ug magmauswagon kamo. Okay? A simple line nga giingon ni David igsoon. Again, akong balikon. Salmo kapitulo 128 bersikulo 1 hangtod sa 2. Ingon ang pulong sa Ginoo. Bulahan kadtong nagtahod sa Ginoo ug nagkinabuhi sumala sa iyang kabubuton. Makakaon kamo sa inyong hinaguan. Magmalipayon ug magmauswagon kamo. Ang Dios magapanalangin sa iyang balaang pulong. So, nining kabuntagon igsoon, gipahinumduman ta ni David sa benepisyo or sa maayo nga resulta kung natay pagtahod or og nagkinabuhi ta nga sumala sa kabubuton sa Ginoo. Okay? So, again, akong basahon, ingon diri ang first line, bulahan kamo. Or bulahan kadtong nagtahod sa Ginoo. Kabalo na ba ito, mga igsoon? When we say blessed, when we say bulahan, complete package na. Kung bulahan, mga igsoon, it means atong na gain, atong na kuha, na attract ang favor ni Lord. Bulahan, mga igsoon, meaning naani mo ang divine favor. Bulahan, it means, mga igsoon, nga naani mo ang panalangin, grasya, pabor sa Ginoo, na ang proteksyon sa Ginoo, naa ang provision sa Ginoo, naa ang pag-atiman sa Ginoo nimo. That's blessed, bulahan ka. Mahimo tang bulahan ngano man kung nagtahod ta sa Ginoo. Unsa maning nagtahod sa Ginoo? Nagtahod, mga igsoon, it means nga naa kay kahadlok sa Ginoo. Naay kahadlok sa Ginoo, it means nga mahadlok ka mubuhat og daotan. Amen. Mao nay nagtahod. Nagtahod ni respeto ta sa Ginoo. Buot pasabot, mga igsoon, ning likay ta sa pagbuhat og daotan. Buot pasabot, igsoon, minglikay ta sa mga butang nga wala nakapahimaya sa Ginoo. Buot pasabot, igsoon, ang atong gibuhat permente mga butang nga nakapalipay sa Ginoo. Mga butang lamang nga nakapahimaya sa Ginoo, it means nga ning tahod ta sa Ginoo. Once atong gitahod si Lord, it means bulahan ta, na attract na to ang favor ni Lord. Amen. Mao nay nagtahod sa Ginoo. And then next line, ug nagkinabuhi sumala sa iyang kabubuton. Amen. Nagkinabuhi ta, mga igsoon, sumala sa sugo sa kabubuton sa Ginoo, mga igsoon, mahimo tang bulahan. No? Kabubuton sa Ginoo, dili kabubuton nato. Because most of the time, ang atong kabubuton wala ning sibo sa kabubuton sa Ginoo.
Ingon ang Isaias igsoon nga ang pamaagi sa Ginoo lahi sa atong pamaagi. Ang pangunahuna sa Ginoo mas lalom sa atong pangunahuna. According to the book of Prophet Isaiah. So, but pasabot igsoon, ang atong pamaagi, ang atong kabubuton, most of the time, wala ning sibo sa kabubuton sa Ginoo. Mananingon ang pulong sa Ginoo mahimo tang bulahan kung ang atong pagkinabuhi, nagkinabuhi, sumala sa kabubuton sa Ginoo. Amen? Meaning, wala ta nagbuot-buot. Wala ta nagsunod sa atong pagbati, kung dili, gisunod na to ang conviction sa Holy Spirit. Mao nay makapabulahan nato og sa diyang ato ng buhaton igsoon paminaw no sa diyang ato ning buhaton kaning duha aduna tay pagtahod sa Ginoo unya nagsunod ta sa iyang kabubuton unsay resulta naay benepisyo ang benepisyo naa sa dos sa Salmo 128:2 sa next verse ingon diri makakaon kamo sa inyong hinaguan. Wow. Amen. Makakaon kamo sa inyong hinaguan. It means mga igsoon mao ni kung ang atong pagkinabuhi matag-adlaw ingon nga Kristohanon, okay, natay pagtahod sa Ginoo. Unya nagsubay ta siyang kabubuton, ang next line, makakaon kamo sa inyong hinaguan. Meaning, ang atong paghago, ang atong effort, ang atong source of income, ang atong pagkinabuhi matag-adlaw o ang atong panginabuhi, makakaon ta, dili masayang. Okay? Dili makawang, dili masayang ang atong effort sa atong pagpanarbaho, pagnegosyo, igsoon, makakaon ta. Okay? Next line niya, magmalipayon pagita. Kaya di man tanan, daghang kwarta malipayon. Unya, plus mga igsoon, pasensya mo paggaw ko, magmauswagon pagita. Grabe ang benepisyo, kung mutahod ta sa Ginoo, unya magsunod ta, magkinabuhi ta, sumala sa iyang kabubuton, makakaon ta sa atong hinaguan. Aside from that, magmalipayon pagita. And then, number 3, magmauswagon pagita. Wow! So, dili masayang atong hago. Tanawa ng mga tao karon igsoon, paminaw mo, daghang mga tao karon mga igsoon nga grabing kayod. Kayod kada adlaw, kayod pero naglisod og maayo mga igsoon. Sige gukod sa kwarta pero ang utang nagsige gukod nila. Ang resulta nagsige pamaylo aron ibayad sa ilang utang karon wala na himutang igsoon. Nagsalimuang nang ano man, naglisod og maayo pero naa may income. Naglisod og ayo but everyday naghago sila. Naglisod og maayo pero naay effort everyday. Nga narabaho, nagnegosyo pero wa mo uswag, wa mo lambo, wa magmalipayon og ang ilang pagkaon lisod pa jud kaayo. Ngano man kay wala sila ning tahod sa Ginoo. Wala sila nagkinabuhi sumala sa kabubuton sa Ginoo. Sa ato ba rin mga igsoon? Kung wala ta nagsubay sa kabubuton sa Ginoo, wala tay pagtahod sa Ginoo, posible nga atong paghago masayang. Okay? Ang atong effort sayang kayo, ang atong singot nga dagko kayo. Ang atong pagpanarbaho, pagnegosyo matag adlaw, ang atong gihaguan igsoon makawang. Dili gihapon enough. Maglisod tag maayo, magkalisod-lisod ta ngano man kay wa man ta nagsubay sa kabubuton sa Ginoo. Ang akong gusto ipaabot ninyo mga igsoon mao ni, dili man sala or sayop ang maningkamot. Dili sayop ning maghago ta manarbaho og negosyo, but see to it nga ang ato pong gibuhat ning subay sa kabubuton sa Ginoo. Kay kung ang atong gibuhat wala nagsubay sa kabubuton sa Ginoo, posible nga makawang masayang ang atong paghago. Tanawaw, bulahan kadtong nagtahod sa Ginoo o nagkinabuhi sumala sa iyang kabubuton. Kay ngano man, makakaon kamo sa inyong hinaguan. Only if in everything we do na align sa kabubuton sa Ginoo. Apan kung naghago ta, pero wa ta nagsubay sa kabubuton sa Ginoo, posible nga dili ta makakaon sa atong hinaguan. Kay ang atong hinaguan padung ra sa bayad sa utang. Kuha niyo akong punto. Ang atong hinaguan, ang atong income, igsoon, igo ra ibayad sa utang. Dili ka kapalit sa gusto nimo. Dili ka kakaon sa gusto nimo. Dili ka pauyon sa imong gusto. Gusto ka nga na kay gustong paliton sa imong pamilya. Dili nimo mapauyunan ang imong gusto ngano man. Kaya ang imong income ibayad ras utang kay wa ka na subay sa kabubuton sa Ginoo. Apan kung nagsubay ta sa kabubuton sa Ginoo, natunong ka sa tawag sa Ginoo, gitawag ka sa Ginoo niya ning sunod ka, nay gisugo si Lord nimo niya imong gituman, nay gipubuhian si Lord nimo imong gibuhian, nay gipakalimtan si Lord nimo niya imong gikalimtan igsoon, nay gihangyo si Lord nimo ipasurindir, unya imong gisunod ang imong paghago igsoon, makakaon ka sa imong hinaguan. Ngano man
Kaya ang imong pagkinabuhi na subay mas kabubuton sa Ginoo. Aside from makakaon ka sa imong hinaguan, magmalipayon pa jud ka. Kiting lamia, no? Malipayon pa jud ka. No? Nya na pag last igsoon ug magmauswagon ka, mo uswag ka, mo elevate imong kinabuhi. Amen. Mo sinso pa jud ka. Wow! Complete package, no? So dili masayang ang imong hinaguan. Ang imong pagtrabaho, pagnegosyo, no? Ang imong mga pagkayod, dili masayang imong effort. Muuswag ka, mulambo ka. Nganong daghan karon igsoon nga grabe ang pagpaningkamot. Grabe ang paghago. Grabe igsoon ang ilahang effort nga gi-exert. Grabe ang ilahang pagmata sa buntag sayo kayo para sa negosyo ug trabaho. Pero nganong wa mo uswag, wa mo lambo. Kay posible kung atong basihan nga verse, posible nga wala sila nagsubay sa kabubuton sa Ginoo. Posible nga wala sila pagtahod og kahadlok sa Ginoo. Mo effect na ang atong paghago, walay padulngan. Yes, naman tay income pero nganong maglisod kag kaon. Naman tay kwarta pero adto ra sa utang. Naman tay kwarta tan-aw nimo dako man kag sweldo pero adto ra padung sa mga bayron nun. Di ka kapalit sa imong gusto kay ngano man walay pabor sa Ginoo kay wa ka nagsubay sa kabubuton sa Ginoo. Apan igsoon paminaw mo kung ang imong paghago, ang imong pagpaningkamot ning sibo sa kabubuton sa Ginoo, it means in everything you do every day na-align sa word ni Lord, na-align sa kabubuton sa Ginoo, ning tubag ka sa tawag sa Ginoo, natunong ka sa imong ministry, ang imong paghago na ipadulngan. Sa gingon diri, makakaon kamo sa inyong hinaguan, magmalipayon ug magmauswagon kamo. Wow! Mao rin ay sikreto igsoon nga ngatong effort dili masayang. Amen. Example, kaning ako ay igsoon. Kaning akong himo karon. Mao man ni ang gilid ni Lord nako nga buhaton. Kay kung wa pa ko gilid ni Lord ani, wa jud di jud ta moabot og 244,000 followers. Pero akong gibati kusog kay conviction ni Lord, labi na kay gibag-o ko sa Ginoo from drug addiction to Christ addict. Kung giunsa ko gud sa Ginoo pagbag-o igsoon, akong ginan si Lord, Lord, all of my remaining days, remaining hours, I will give it to you. Use me for your glory. Gusto na ko tabangan ako mga barkada ang adik-adik kani adto. Gusto ko Lord mo balik sa kangit-ngit aron mo sidlak. Tabangin ko gamita ko so gi-impress ni Lord karon mga igsoon. Kani nga ministry nako nga gipiyal sa Ginoo nga kusog kayo ang social media karon, ang social media gigamit sa yawa. So mao nang gisudlan ako ni kay wala na passport. Wala na, di na ko kinahanglan mulukat o visa. Maabot ni akong mensahe sa lain-laing kanasuran. So dire ko igsoon, mao man ni akong gibati, no? Nga musud ko sa mga prisuhan, mao ni akong himuon. So ako lang gisunod. Pero akong nabantayan igsoon ang tanan akong effort, akong paghago. Nasuklian jud nga gi-bless mi ni Lord, nakakaon mi. Malipayon mi bisag wa mi mga trabaho. Nagmauswagon sad mi, makita ba ya igsoon o nakabalay mi simbahan niya. Grasya sa Ginoo gahapon igsoon gitugot sa Ginoo nga nasa gipiyal nga material nga butang katong akong gi-post bitaw nga unay motor bitaw nga PCX nga for ministry, because actually igsoon naman ko'y baobao, no? Kabalo mo. Ang baobao na ko igsoon. Usahay, gusto ko nga ipahulay, baka nang hago na bitaw kay sa ministry. Kunya natay XR nga motor. Hinatag ni tanan sa Ginoo gipiyal. Mao na akong gamiton bukid-bukid. But sometimes, na yung mga times igsoon nga magwali ko. Nya, nindot pang panahon niya, magmotor ko kanang XR bitaw. Inikuli na ko uwan siya. Niya, mihunong ng uwan. Once ang karsada basa, pisik jud na siya. Mapiksan akong karsunis. Luoy kay ko, so ningingon ko sa Ginoo, Lord, kana bitong mga motor on daghan kay uso, Lord, kanang mga automatic ba gusto ko kana o kanang murag Inmax ug porma nga na PCX or something ana murag Aerox aron itago lang niya akong TL bitaw, basta mga gagmay nga motor nga mga automatic. So kinsa may magtuig soon nga gahapon gitugot na sa Ginoo, no? So ako nabantayan igsoon, dali ra kayo ang Ginoo hangyoon, ang pabor sa Ginoo dali ra kayo once natunong ka sa kabubuton sa Ginoo. Pero igsoon kung ang atong paghago, ang atong gihaguan og buhat kada adlaw, wa na mao ang di na mao ang kabubuton sa Ginoo, wa ka gisugo sa Ginoo diha. Sayang imong effort, sayang makawang lang, sayang imong singot. But ang atong gibuhat igsoon ning sibo sa kabubuton sa Ginoo, gisugo ka sa Ginoo diha, automatic, di na ka mangayo. God knows the desires of our heart, ihatag ni Lord.
Mao ni giingon ni David, okay? Mao ni giingon ni David igsoon nga bulahan ka kung ang Ginoo imong gitahod. And then next, kung ang imong gibuhat, ang imong pagkinabuhi, nagkinabuhi ka sumala sa kabuton sa Ginoo, kay unsay sunod, unsay benepisyo, makakaon kamo sa inyong hinaguan. Magmalipayon kamo, and last, magmauswagon kamo. Wow, perting lamiaw, perting ninduta unsay Yahweh. Ang Yahweh maoran ni. Kinahanglan nga natay pagtahod sa Ginoo. Kinahanglan na natong gibuhat na subay tas kabubuton sa Ginoo. Again, subay tas kabubuton sa Ginoo. Kay igsoon bisag unsaon pa natog hago igsoon, no? Bisang grabe pa atong paghago, atong kayod, grabe, paningkamot na to igsoon, grabe. Sayo na to pagmata sa buntag, muli tagabi na kay naningkamot naghago. Kung ang imong pagkinabuhi wala nagsubay sa kabubuton sa Ginoo, sayang. Mura ka igsuon og nagsalod og tubig sa galon bitaw sa container, unya ang container buslot. Ay imong effort mausik, masayang. Why? Kaya ang imong pagkinabuhi wala nagsubay sa kabubuton sa Ginoo. Apan kung atong pagkinabuhi igsoon ning subay lang sa kabubuton sa Ginoo. Ang atong pagkinabuhi igsoon na align sa word ni Lord, unya mao ginay sugo ni Lord nimo. Ming tubag kas tawag sa Ginoo. Wa ka ni balibad sa gihangyo sa Ginoo. Gisurrender nimo ang angayng isurrender, then ang imong paghago dili makawang, makakaon ka sa imong hinaguan. Imagine, lami kay paminaw, makakaon ka sa imong hinaguan apan kung paminaw, look at me. Kung ang imong paghago igsoon wala ning subay sa kabubuton sa Ginoo, ang imong hinaguan adto ra padong sa imong utang, di jud ka matangtang, ang resulta ikaw magsalimuang. Ang resulta, mangutang aron ibayad sa utang mo, loan dito. Ngano man, wa man nasubay sa kabubuton. Pero ang imong pagkinabuhi lamang igsoon, unta nasubay sa kabubuton sa Ginoo. Sa isaan ni David, sa pulong sa Ginoo, makakaon ka sa imong hinaguan, di masayang imong effort. Aside from that, malipayon pa jud ka. Kay naamay nakakaon sa ilang hinaguan pero magulanon. Malipayon ka lami kay nga kalipay. Aside from that, pinakalas magmauswagon ka. Mo elevate ang imong kinabuhi. Mao na nindot nga benepisyo kung ang atong pagkinabuhi matag adlaw ning sibo sa kabubuton sa Ginoo. Kung aduna tay pagtahod kahadlok sa Ginoo, kung ninglikay ta sa pagbuhat og dautan og nagbuhat tag matarong nga nalipay ang Ginoo. Kung ning tubag tas tawag sa Ginoo, dili makawang atong paghago. Nay resulta nga maayo. Wow. Isog kumusulti ani kay nasinati na nako. Kinsa ra gud mi igsoon. Kinsa rami, walay mga trabaho mi. Pero naay mga pabor si Lord, no? Akong asawa ning resign sa trabaho nga naay di non kay dakog sweldo na akong asawa kay OFW man na in 23 years. 30 plus, okay? 30k plus monthly sa akong asawa. Karon ning surrender mi, wala mi 30 plus monthly. Pero nganong igsuon na ingani nakasurvive mi tungod kay si Lord ning bless namo kay nga among gibuhat ning sibo sa kabubuton nay mga tawo nga wa mi kaila mo kalidlag abot sa mong kinabuhi. Pastor giingnan mis Ginoo, pastor gisugo mis Ginoo, pastor gikonbiktar ko sa Holy Spirit, pastor mauni, pastor mo tanom ko, pastor pwede ba ko anha mo tithes nimo, pastor mauni, pastor ha kinsa mo wa ko kaila niyo pero pastor gisugo mis Ginoo, wa ko kaila ngano man na. Amen. Pabor sa Ginoo nga naman. Ang among gibuhat igsoon, ang among motibo sa pagwali dili kwarta, wa mi supporter. Actually naibag-o nga katong among gibibustadihan bag-o igsoon. Ningingon ang iyang papa nga nagtuusig na ako sponsor ng pariner. Kay kasagaran daw mga pastor na daw pariner, na daw Amerikano. Wa sila kay bawo nga wa gitan ko wa nagkatawa ko akong disciple sa wala na kuya, wala na sila si pastor wala na. As in si pastor nag-walk by faith na. Nagsalig na sa grasya sa Ginoo. Amen. Ingana, wa mi mga trabaho, but how come nga naami mga ingani na acquire nga mga butang, nga mga di ka katuo igsoon, na yung mga tao mo duol na mo, nga makahilak na lang ko, nga what? No? Nga wa mi ka, usay bitaw maghinanaway lang mi sa kong asawa love, grabe si Lord ka maayo, no? Wala, among gisurrender ang among pangandoy sa kinabuhi. Among gisunod ang kabubuton sa Ginoo nga ingani. Although daghang mubas na mo, pero wa mi pakialam nila. Ngano man, Ginoo may nagtawag na mo di ang mga tao. Bas lang sila. Mas daghan ang na-bless. Amen. Mo na nindot nga benepisyo igsoon once matunong ka sa kabubuton sa Ginoo. Now, mangutana ko ninyo, kumusta ang inyong pagkinabuhi karon? Bugnaw naman. Kumusta?
Nasubay batas kabubuton sa Ginoo. Kumusta mga naitrabaho ug nainegosyo diha? Nasubay ba mo sa kabubuton sa Ginoo? Ang iyong gibuhat ning sibo bas kabubuton sa Ginoo? Kay kung wala na ning sibo, sigurado nga mag-struggle mo. Sigurado nga sometimes maglibog mo. Apan kung ning sibo na sa kabubuton sa Ginoo, ang inyong paghago, sa inyong paghago, makakaon mo, matagbogin mo, masatisfied mo. And aside from that, malipayon mo, yung pamilya, yung mga anak, no? Na financial, malipayon pa, plus, muuswag mo. It means, ning sibo mo sa kabubuton sa Ginoo. Apan sa mga nagtanaw karon diri nga, questionable para sa imuha. Lord, nasibo ba kumurag lisod man kay pero Lord ako magkugsweldo. Maybe wa ka ning sibo sa kabubuton sa Ginoo. If we try to reflect your situation sa verse nga ato ang gisgutan karon. So kung galisod kag mayo lusod man kaayo Lord pero naamo ko'y trabaho, nako negosyo pero lisod grabe nga no man ni Lord nga pangitaon magaing grasya nimo. Ako ang gi-challenge igsoon, pamalandungi ang imong sitwasyon unya istoryaha ang Ginoo. Pangayog revelation ni Lord, padaygan ra ka ni Lord kung unsay problema, unsay bikil. Nadyo'y bikil na. Balangga ka sa Ginoo igsoon mao nakadungog ka ni nga mensahe. Amen. Again igsoon, balikon ako before I end this one, before I pray. Ang benepisyo na igsoon ang Yahweh. Aron mahimo tang magmauswagon, malipayon. Unya makakaon kita sa atong hinaguan. Unya nga atong gusto paliton, makapalit kita. Siguraduha nga ang kanang imong paghago karon, kanimong effort karon, ang imong pagkinabuhi ning sibo sa kabubuton sa Ginoo. Siguraduha nga nakay pagtahod, nakay kahadlok sa Ginoo. Kay kung imo nang buhaton igsoon, kung mahimo na nimo nga ang imong pagkinabuhi matag adlaw ning sibo sa kabubuton sa Ginoo, kung imo nang buhaton, sigurado nga mouswag ka, mosenso ka. I-bless ka ni Lord. Makuha nimong pabor sa Ginoo. Amen. Pagkanindot, malipayon pa jud ka. Ngano man, that's God's favor. Why? Because what you do na-align sa kabubuton sa Ginoo. Amen. So sa tanan nga nagtan-aw sad karon nga gi-bless ka ni Lord kay imong gibati nga ako guni pastor ning sibo ko sa kabubuton sa Ginoo din padayon. Padayon kay wa pa nahuman si Lord. Napay buhaton si Lord nga mga dagkong butang sa imong kinabuhi. Just keep on following His will. Just keep on doing His will. And then paggamit sa Ginoo, padayon pagsubay sa kabubuton sa Ginoo. Kay sa unahan ngadto napay mas dagko nga butang nga himuon si Lord sa imong kinabuhi. Mas i-bless pa ka, mas pauswagon ka sa Ginoo. In His time, amen? Let's pray. Father in heaven, thank you for your word this morning. Imo ming gipahinumduman Lord kung unsay Yahweh. Kung unsay among himuon para muuswag mi, para malipayon mi o para makakaon mi sa among hinaguan. Imong gipadayag karon ang duha ka butang. Kinahanglan na ami pagtahod nimo o kinahanglan nga ang among pagkinabuhi ning sibo sa imong kabubuton. Salamat Amahan. Ako nagaampo Ginoo nga kaning mensahe karon Ginoo dili mo labayng kawa nga panamo ning kinabuhion. Let it be Lord God nga magsilbi ning nga reminder namo everyday nga di gyud pwede nga mo tipas mis imong kabubuton. Di gyud pwede Ginoo nga mo simang mis imong plano. But let it be, I pray to all of the viewers Lord God nga magsubay gyud mi sa imong kabubuton Ginoo bisan usay lisod kayo. Because sometimes lisod ang imong kabubuton but Lord, wa kay isugo namo nga di namo makaya. Lord, wala kay isugo namo nga imo ming pasagdan kundi imong grasya makuban-uban sa nanamo. So Lord, thank you. Thank you for your word and thank you Holy Spirit for your presence. Salamat kayo Ginoo. And right now Lord God, I pray to all of the viewers, continue to bless them. I speak life, I speak blessing, I speak breakthrough, I speak miracle according to their the desires of their heart right now. I speak healing and deliverance. I speak financial breakthrough. I speak salvation to their whole family. I speak genuine transformation sa mga addiction in Jesus' name. In Jesus' mighty name. Thank you, Lord God. Unsa man ang ilang tinguha karon sa mga nagtan-aw Lord God, i-grant nimo Lord God. Unsa man ilang needs, ang miracle nga pinaka-need nila karon Lord God, I declare nga mo manifest karon sa ilang situation in Jesus name. Himuha lang silang kapiyalan ug kasaligan Lord God. Bless them in Jesus mighty name. Thank you Lord. Thank you Lord. This time Lord, among ang kuno ng kadaugan, ang milagro, ang kuno namong kagawasan, kaluwasan, ang kuno namong panalangin kay bulungang butang gikan kanimo sumala sa tinguha sa among kasing-kasing. Ang kuno namo Ginoo, ang hikap nimo, ang comfort, ang kaayuhan,
ang panalangin, Ginoo. Himuwa lamang ming kapiyalan sa mga panalangin, Ginoo. Mao kining among pag-ampo, Amahan. Amo kining gipangayo, gipasalamatan ug gisilyuhan sa gahom sa Espiritu Santo. Sa pangalan ni Jesus nga may among bugtong ug personal nga manluluwas. Amen ug amen. Praise the Lord. That's all for this morning, mga igsoon. Bugnaway. Akong ibalik ang dungog ug himaya sa tumbuhi nga Dios. All the glory, highest praises and adoration belongs to the King of Kings. And thank you for being with me. And sa nag-share, salamat kayo. Ang wapa ka share, i-share palihog. And don't forget to subscribe sa itong YouTube channel. Free ra na ang link sa caption na nga live. Why? Because in 30 days, delete automatically ang live na to. So ako ni siyang i-download after niya akong i-upload sa itong YouTube channel. Ang link na sa caption nga live igsoon. So that's all for this morning. Ako nag-aampo nga ubanan mo sa Ginoo, ampingan mo sa Ginoo. Bisag asa mo nga dapit karon, ampingan mo sa Ginoo. Yang grasya maguban-uban kaninyo, yang pabor, labi na mga OFW, ubanan mo sa Ginoo diha ang iyang grasya ug pabor, panalangin. Then tanan yung mga lakang giyahan mo sa Ginoo, ihatod mo sa kalampusan, and all the works of your hands i-bless ni Lord. And I declare good health as always, and protection sa tanan ninyo diha. So that's it, and that's all for this morning. See you again next time, makabakante ko. And don't forget to invite your friends to follow our page para mas mabless sila. Thank you, subscribers, star senders, tanan, thank you. Mga new followers, welcome kay morning a page. This is for the glory of the Lord, okay? So that's all for this morning. See you next time. Ampo, amping, abante. To God be all the glory. God bless. Keep safe, everyone.